Welcome to Gomong Cold Spring! Muna mga Bisaya ang padong sa may Magungong Cold Spring, sakop sa may Tigbaw, Matalom Leyte mga Bisaya. So mauning ang dano, gikan sa highway, mauni siya mga Bisaya. Then mauni ang Kabasan, then mauni ang padong sa may Tigbaw, sa may Buli, Santo Niño nga part. So mao mga Bisaya. A few moments later. Hello, what's up mga Bisaya? Karon natakaron sa may Barangay Tigbaw. Barangay Tigbaw, sakop sa Matalom Leyte mga Kabisaya. So karon nami karon para mga ligo mi kauban ako mga giagaw, ako mga friend. So atong lang taon kung unsa kan diri mga ligo ta mga Kabisaya. So tara, let's go. Woohoo! Principal, gusto ko nga mag-artista. Ikapoy na kugi eskwela, way allowance hagong pa. Manimpad, kining pobre sa Manila, magpakyot sa taga-Viva, basig ma-discover pa. Anad na akong maging artista. Sa balay, magpag-aaron, ingnon nga pusog, isang wanay kusog. Principal, pwede kong magkontrabida, kining dagway kong postura, ang ngayang mangulata. Ayaw lang, ayaw sabang mamagpapa, akos lang nga isorpresa, kung sikat o katuna. Anad na akong maging artista. Sa balay, magpag-aaron, ingnon nga tigas, bisag wanay bugas. Hi Ding, pwede may interview? Ali, kadiyo tra para ma-film mo sa kuan. O sa nga barang kuan diri, o si pangalan diri mismo. O sa exact nga pangalan diri. Ha, o si pangalan? O si pangalan? Ay, Magungong ah? Magungong. So mga Bisaya, kuan na ini? Magungong ano? Cold Spring? Ha? Ha? Aw. Hi. Natay mga bisita budsat bango mga Bisaya. Atong konton ron. Ta, atong soyan mga Bisaya pod. Natay mga bisita dire. Kahilong aso? So karon mga Bisaya, natay dulon diri kaya tawag ta. Kung taga-asa wala atong interviewon diri. Kini mga Bisaya oh. Ay mga sir, mga ma'am, mga Kabisaya. Taga-asa ni mo dai? Hilongos. Ay Hilongos oh? Oo. Para gigabdan, nanahin mo sa ngiriganan. Ako nagbayad. Ah, nagbayad. Ang sila? Taga-asa mo sila? Ay, mo taga diri mo. Ah, so shout out sa atong mga bisita diri. Kasi pangalan mo sir? Jonas Apido. Oh, Sir Jonas Villagunes. Ha? May tago? Ay man. Aw, kani? Hi, ding. Oh no! Guys, Alim mo. Kita na mauwaw nila. Paluma na sila tawag na pero sila mauwaw di ay. Pero kanan diri mga naman. Hi. Pangalan mo. Dali. Kasi pangalan mo. Kailan diri? Taga sa mga taga diri na ka? Ah, Hilongos. Ngano iabot pa ka diri? Nga matalo man eh. Osa. Ay, igso na mo ni. Osa may ikuan diri pangalan diri sa mismo nga kaliguanan. Magungong. So Magungong Cold Spring o osa man Magungong ra. Ha? Magungong Falls. Oh, Magungong Falls daw mga Bisaya. So dahil mga nangaon diri mga Bisaya, mga nagkukaon, bila joke. Bila joke ra. Kamu kasi mga pa-shout out ninyo. Sige na mo pang-shout out ninyo mga kaila. Pagpasal ko sa nanay! Walang head kay Juanra! Wala lang head. Dito, shout out sa mga ligo dere. Din kami karon mag-enjoy sa mga ligo sa dere kaya mga kauban ta bodo. So, asa, halila, salamat. Kita ta balik dere. Giyo bye. Ito sandalin. Ito dari. Abawa dai. So, hello, wow!
Mga Tagalog. Asa mga rin? Hello. Oh, hello, what's up mga Tagalog, oh? Wow! Sige, sisid. Islo mo. Ay, lagi na. Uy, patay ito. Huwag ka mga bisaya itong suwayan kung sa kabugnaw diri ang mong tawag o magungong diri sa may barangay Tigbaw. Bakit sa matalong right istorya. Diri Islaw. So kamu rin nalipay. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwede may Magungong di mga bisaya, magungong dili marupong. Ha? Mga bisaya, mga ligo, mga cute, no? Shout out. Famous na. Kanila ako mga takahilongos o matalong sagol. Usay kisulti mo karon nga karon nakaligo na ka diri sa magungong. Ha? Bugnaw ka, Jo? Bugnaw, no? Pero ayos ka, Jo, kay sa panahon karon happy to sa summer, di ba? Ayos ka, Jo, kay Karina mo. lagi. First time mga Bisaya. First time na ako try mga yan ito. Adventure na po rin. Oh, habog Bisaya. Habog. Ang sama yan. Motor, nga daw eh. Okay. 1, 2, 3. Mag-shade si mo, wag shade ni mo. Shade ni siya. Asa nagkoy mo til? Na, di na mauso. Magbalan ka mamingon. Shoot na. Sige ha. Ay ko sa parjoy. One, two, three, go. Yes. Okay. 1. Masangit ka ha? Uy, basi-basi ka na ng mao. 1, 2, 3, go. Okay. Buhe! Para mga Bisaya, natin interviewon mga Bisaya, dapat yung nakaligo dito. Mga kuhaan dyan eh. Ay, isa ka dito ha, isa ka dito. Ay, isa ka dito. Uy, isa ka dito. Uy, bumatan. Matad. Masiyawa. Uy! Sorry, huwag ka ni mga nakasbo. Karan mga Bisaya. Hi mga Bisaya. Taga-asa mo? Taga-asa mo?
Taga Tigbaw no? Taga Tuan. Taga Waterloo. Waterloo mo? Tigbaw. Tigbaw? Ah, Tigbaw. Mga taga Tigbaw, mga kabisaya. Pangalan? Ha? Rona May. O sige, isa pa. Kasi pangalan po ni mo? Rialin. Oh, shout out ninyo. Pag Sunday, daghang mga ligo dire. Daghang manayo dire. Bitaw. So mga kabisaya, unsa nang ipaabot anhin mo sa may Magungong Tigbaw, Matalom Leyte mga kabisaya. Nindot ka adyo. Arang ka presko kayo ang tubig dire, bugnaw kayo. Napoy daghang nangaligo dire mga kabisaya. Buang. Natin yung mga bisita po dire mga naglain lugar na uban mga taga Hilongos. So siguro sa uban nga mga adlaw like Domingo, daghan yung mga ligo dire. No, enjoy mga bata dire oh. Sakto ra kabugnaon, dili kayo kuan. Ika na, gi, dili. Si Madam Lawela oh, from Bato Leyte mga kabisaya. Sige na. Balag matilang. Hi ma'am, taga-asa ka ma'am? O sige, sulti mo karon nga nakaroon sa Magungong. Kana English ha, English. English, okay, what can you say about this kind of tourist spot? And how can you help avoid or prevent more disaster from happening in your community? Ha? Gusto mo bugnaw nga relasyon? Ano na eh? Wag na katubig, sige. Tama ko yan. Mahura to? Bakit mo ayaw pudag uyan? Ano eh? Lami, nagparisay uyab. Diyan ka na kayo uyab? Ay, mag-vlog na ron. Darday. Wow. Video, video. Isa. Wow. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan, lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya't sama tayo. Unami ninyo. Unami. Bye, amping. Para makabisaya, kumanay may obligo diri sa may Magungong. Pangulit na may tungod kayo, na-enjoy na namo ang Magungong. So mga kabisaya, thank you sa inyong paglantaw and amping tanan. And God bless, bye-bye! Woohoo!